Happy birthday to me. May God ever bless me. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me. Mag-open ako sa akong regalo. Sa ilang regalo. Regalo ni Christine! Panawagan ko kinsa ba itong makatag. Akong address kay Barta Bacon Narcos Barta Bacon ay pulalay kay mga sunod bulan mamalihin namin. Hindi na ako madawat. Ay, salamat! Kay Christy! May potos-potos na din. So, kabalo mo ano yan. Sali, para ma-surprise ka ba? Ma-surprise mo na siya. Surprise mo ha. Dili na siya kuhan. Ano lang. Surprise! Dili mo na sapatos. Binge! Dili mo na siya sapatos mga amiga. Kuhan mo na siya shoes. Shoes o siya shoes. Ano mga shoes? Beans. Naman na beans din rin no? Taran! No. May na mga ako na TV. Palitin mo. Tadaan! Tadaan! Nalag ko yung collection na yung color. Thank you, Christine. Oy, tagwana. Okay. I-switch lang. And second Adele is ano gold fin. Rolex. Gold. Rolex ko na, Rolex. Gold pa ka, Rolex. Rolex, oy, Rolex. Rolex. Pinda ba yung kumpiyansa? Mamapinda na. Rolex. One, my one and only you. Uto na ni kay. Abi bang sa iyo, wala to ka. Palit mo, dito. Unsay gamit? Na day, what time is it? Yeah. Laoy dato non charot. Pinana din ba so sir? Lami nice kay si my fit Joy. Bagay ba? Bagay. Next is from my host. Ay, wala man ako nabre. Ay, kurang gate. Cashmere. Jacket. Type na may batones. Yay! Gown guro na Joy. May batones. Bag guro na. Ay, kanina, dress. Dress gina. Kon man kuton ay Polo. Ha? Polo. Ramen. Yay! Pagkatulog! Yay! Ano lang? Pagkatulog! Wow! Sakto ra na. Oy, di na ako na ganahan ko sa pagkatulog. Wow! Nice, Joy! Comfy kayo. Oy, spinas. Oy! Nice. Ano yan? Lindex. Eco Vero. Fab color pa yun, oy. Sus ila pang gitambunan. Klaro dyan po na ako. Libo. Ha? Tagpila? Pinas, libo. Ay, mahal mo dyan pa ng Lindex, good. Like it, color blue. Thank you na. Nice kayo, hoy. Comfy kayo. Thank you, promise. Bonplatin family. Charot ray, gina. Ay. Pwede, lisdan. Buslot man. Ay, ang butangan sa kanang ngalak. Yay! Nana ko'y karuhang pantulog. Gamitan ako lang nga na sila. Okay, next. From my alaga, Ingrid. Iyang 8-4 kayo. Siskurahan pa niya nag-iho. Klaro kayo. Happy birthday, Joy! Yang G kay iya balihon pa. Igo anak ra ba isang dili anak ra. Guot lagi. Happy birthday Joy, heart blue. Kabalo siguro sila nga favorite akong blue. Anak siguro. Kaya ngi palit lang blue man. Grabe Christy no. Ibalik. Ay nako. And next is kay Ate Cordapian.
cellphone, Joy. Hoy. Bunot. From happy birthday from Annie and Magnus. Thank you, Ate Annie and Wow. Kuya Magnus. Tako kayong card, bay. Saka sudan ng card. Yes, ang cellphone. Beautiful ako dyan, girl. Ikaw ba? Oh, nalaki mo cake. Yay! Ano na ito? Kwarta! Yay! Dua ka buok! Nakabuok kwarta! Dua ka buok, inane! Sana all. Hey! Naniniwala na. Thank you, te. Thank you, Kuya Magnus. God bless you more. God bless us. Balik na kay... Mamili pa ko sa iyo. Palit na ko na ikuan. Te, palit na ko na mansion. Palit na ko na sakyanan. Palit yung Zara. Sakyanan. Bajig laki para managhan. Oh, maadso pa, Joy. Good idea. Bajig laki para managhan. And the last is from my one and only you. I'd be lost without you. Me and you. Bilang ko basahan. Kanta mo nina? Happy birthday lang doon. I hope na happy kayo ka sa imo birthday. Bisan pag wala ka diha. Bisan pag wala ko diha karon pero naara japon ko sa imong kasing-kasing. Ikilig man dihay. Ikaw ang naghatag og karasig sa akong pagtrabaho. Bisan pag sa karisgo sa akong trabaho. Naa japon ka nagsuporta sa kuha. Iyay! Ano din na? Ano man ang uyab ba? Supporter ang tanan. Charot. Char. I love you so much, Langga. I miss you. Gamay na lang. Kulang. Hapit na ka maplastar. Hapit na ko maplastar. Ah, ikaw lang plastar. Ikaw lang maplastar. Ako, plastar na ko. Atong husband, happy birthday, Langga ko. God bless you always. And more birthdays to come, love. Imong palanggang mating. Ah! Kilig ka na, Max. Ang igit. Nagkulot akong igit. Ay, ito sa phone. Ano ba yung tatay? Ang cellphone. Ako na yun. Ako, dito yung ganina. Yan ito sila pare. Hindi ko dito. Nasa mga dito na naka. Pero nagkiliwat ang mga. Ug daghang salamat. Thank you, Lord, for today. Thank you for today and thank you. Thank you, Angel. Thank you, Mama Mary. Thank you, all saints. I love you. Unta, mahuman na ning pandemic para mag-uli ang tanan nga normal. Ug mao na to. Salamat. Manina. I love you all, Mua. Be there for me. Hahara man to sa'yo. Ay, nawa man ni noon. Mag-picture na ka sa'yo. Mga video lang ko. Lamaan mo.